So nga rin sa Genesis chapter 3 verse 1. Misupak sa Diyos ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. So pinakaabtik yun ang bitin sa tanang mananap. Gipangutana sa bitin ang babay. Ginit-an badi ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay. Makakaon kami sa bunga sa kahoy, tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Ginid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahoya, kun supako namo kini, mamatay kami. Niingon ang bitin, dili tungo tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. So kaning bitin kuan jud nilan si Siro jud kanista ng bitin. Kay gilinglaman siya sa kuan bitin si Eva. Kanya karon si Eva kay nikaon man siya. So sa sinugdan di ay sa unang panahon ang tuyo sa tao, ang tuyo sa Ginoo sa tao dili ta mamatay, mabuhi ta hangtod sa hangtod. Tubig gumikan ka nagpakasala man si Eva tungod atong pagkaon ni bitin, muna nga ang tao naablihan to ang salabutan pero dunay kinutuban ang atong kinabuhi, mamatay gayud kita. So munay nahitabo diha. So miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo, gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod manggod siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang iyong salabutan ug may sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo unsay dautan. Sa pagkita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug lamig kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyag maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayo nila kaon naabli ang ilang salabutan o nakita nila nga hubo di ay sila, busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Kaning dahon nga igira ako nahibaw-an lapad kay ni mga kahoya, lagpad di siya pero wako kita ani unsa gyud igira, pero lagpad na siya nga dahon mo na gihimo ng tapis ni Adan ug ni Eva. Sa pagkasumsum na nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman ug mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot akong kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsa nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. So ang bitin mo dai mo naglansis ni Eva mo nang nikaon si Eva sa kuan kahoy nga naas taliwala. So gihisgot diri nga dili kahoy nga apple, dili mansanas ang giingon diri. So sa kasagaran baya nato madungog diha sa mga ibutan nato des Katoliko, mansanas ang gisulti nila pero dili baya mansanas o kinsa pang uban diha, wa man gisulti di mansanas, talagsaon ni nga kahoy ni siya nga dunay bunga. So talagsaon ni kahoy, kaning kahoya makahatag ni ug unsay kahibalo, unsay maayo unsay dili. So kung di ka mukaon ani, mabuhi ka hangtod sa hangtod, pero mukaon kay kani ani, maabli man to imong salabutan pero doon na kay katapusan ang imong kinabuhi. So mamatay ka gayud. So sa unang panahon ang tao di gyud ta angay di gyud pag-ot sa Ginoo nga mamatay ta hangtod sa hangtod mabuhi ta, pero gumikan kay si Eva ni nagpakasala man pinaagi sa bitin sad nga naglansis. Baga sa nignaong ning bitina gilansisa niya si Eva. So gipakaon niya atong bunga sa kahoy nga mahatag og unsay kahibalo unsay maayo unsay dili. So mutoy hinungdan nga si Eva nakasala. So karon kay si Eva nakasala man, mautos siya nga pinaagi sa bayad mangan magbati ang babae, manganak man tuod pero magbati, bation sa sakit una pa siya manganak. So kana ding ang kasakitan nga gi antos karon sa mga babae una manganak, mao na bayad sa sala. So salamat mga igsoon.